Radio Kambana Live Report. Subling gisiguro ni Misamis Occidental Governor Henry Uaminal nga magpadayon ang mga programa ug proyekto sa probinsya kabahin sa pagpalambo pa sa mga pasilidad pang edukasyon aron adunay maayong lugar sa pagtuon ang mga kabataan. Kini ang gipahayag sa gobernador atol sa gipahigayong 2024 Asilso Awards and Teachers Day nga gitambungan mismo sa mga opisyal ug magtutudlo sa probinsya. Kini aron sa pagpakita sa iyang dedikasyon, suporta ug kalipay sa nakitang panaghiusa sa mga magtutudlo sa DepEd Misamis Occidental sa pagpakabuot sa mga giplano sa probinsya. Nasayran nga mokabat sa 3,766 nga mga magtutudlo ug mga personahe sa DepEd Misamis Occidental ang mitambong sa maong okasyon nga nagdala sa tema nga sa Asinsong Probinsya Magtutudlo Pinangga Ka. Nahimong mabulukon ang maong selebrasyon human gitambungan kini sa mga opisyal sa probinsya sa Misamis Occidental nga gipangunahan mismo ni Gobernador Henry Uaminal, Vice Governor Rowena Gutierrez o Congressman Jason P. Almonte. Una nang gipahayag ni Gobernador Uaminal nga kabahin ang mga magtutudlo sa padayon paglambo sa probinsya. Ipasalig niini nga magpadayon ang iyang suporta sa mga magtutudlo ug sa Department of Education Misamis Occidental. Atol sa maong okasyon, ipangunahan sa gobernador ang pagpangapod-apod sa mga cash prizes alang sa mga magtutudlo. Alang sa DXDD Radyo Kampana, ang radyo sa simbahan. Ako si Double D 9, Noel Urinyo, Danag sa Dakbayan. Radio Kambana Live Report.